Okay, class. Taas-taas ko na atong online class, no? Salamat sa Ginoo nga human na gyud ang kuan, pandemya. O karon makabalik na tag face to face. Ito kasudlot. Uy, present sir. Ay di ba? Asa man di mo mga classmate? Oh, sikinsa man nga mga classmates sir nga mura bagsak ng mga uban. Murag duha naman siguro may nimo ka mga estudyante sir. Mga bugo biya tong uban sir. Ay di ba? Katugon na mong silingan nga si makabalik utin. Asa raman? Ay, si makabalik utin lagi sir. Ay, ito asbokin na bagsake. Luoy yung bata. Wagi kong maon. Luuyang bata eh. Hala sige. Magsugod na naman ta kay sao man niya. Kita aman duha dere. Bisok, dito sugdan eh. Sige, sugdan na nato ni. Ay, nara si makabalik utin sir ay. Nagdagdag sa sad. Hoy. Uday, lapi makating klase na usa pa may mong gibuhat diha. Ah, Ugat sini na turon. pastilan unsa na Agosto na. Kamatay, wa pagay ko na enroll siguro. Enroll ba nga na ano diya? Magtila ni mata. Sir, pasensya na kayo, sir. Di alay ko nagdaag sa sir kay may na lang sir magtanom sir ba? May maani sir ba? Unya, nangutan ako. Wala gi sir pero kini nga akong gibuhat sir. Nagtanom lang ko sir kay wala Ay ba masiguro ka nga ting klase ron? Kay ba ko sir pero wala ko sure ug na-enroll ba ko sir. Mao na kay bogo ka. Nya tuod sa. Asa man nimo tinubang nga saging? Kabugo, ikaw ang kasudlo ta ka bugo kay tanan. Nag-ingon ko nga magtanom ko, wa ko nag-ingon nga magtuba kog saging pagkabugo agud Ay ani. pagkakulongo nimo kasudlot. Nga ano sa kay barog-barog nimo da? Likod kay magsugod na ta. Okay ni sir. Itanong na dira. Pero mamunga. Tanong lang ako sir kay madyo mapaabot samtang nagklase ta ba sir. Karon magsugod na ta. Para may bawa na to ning mga kisay bugo og kisay tarong diri ah. Mathematics niya, mathematics. Kisay mathematics. Ako sir. Ay, di naman naman istil pangutanan na to. Kay may balaan magyud na to na ron kay namatay pa ansiran. Okay. 4 plus 2. Ha, ay sadyot. Pagkabulo ka. Uy, bugo. Ano ako? Eh, Sir, bulok. May pag magtanom nagsaging. Saging mo naman ito. May pag-ahaw tong gidatong ko ang calculator sa bahay ba? 4 plus to. Uy, dali ang bulok. Sir! 6! Okay, sir? matay. Bright man din si kasudlot. Problema laman. Giuban ko pumaabot. Sige, dito lang ngayon eh. Prosenta sa laing kuan. 2 plus 3. Sir, Dami. ang buka kayo niyo. Nag-eskwela pa may pamagtanom kag daat. Nga na araw oh. Oh, ba? Ano ba? Na, di ba siguro ka mo ihap. ihap. Apilig tayo kaya apilig tiil. Bulok ka. Matiks ba matiks? May pamagtanom kag daat. Labaw, ano siya sige rag story jag bulok labaw di ra mo answer. Bugo kay tanan. Bugo. Sir. 5 sir. Bulok ni sir. Jamba. matay ganin na labi kanyo nakabantay. Ikaw magkabalikutin. Murag. Wa man siguro ka ka-answer, siguro sige ra magpangantsaw. Imo na po ni be. Ikaw na po na ni. Kini minus ni. Makabalikutin. 4 minus 3. Ako sir? Pero ako may taon sir. Pagkasayuna ra na. Wala suda sir. Pagkasayuna. Palabaw naman sa mabugo. Wilain ko ng mga question ng mga pambugo.
Ay, sus, ang burit. Eh, naman yung di cancer kay bugo ang dako. Bugo. Ako gangi palabo ni mo, kay madyo naman na kay makatun, labaw kang bugo. Basing ka na yung sir may bugo. Madyo mo kang pakog na pa'y question, hastang sa Juna. Labaw kang bugo. Matay, sir. Makabalikutin. Gusto namin kayon? Wala mo ko kiingon nimo, sir. Wala mo ko istorya nimo. Wala ba ya, sir? Tarong ha? Unsa sa mensaran eh? Pagka basic, one. Basic. Wala nga lisod, sir. Aw, mamang ka ha. Gusto diri kag lisod-lisod. Aw, testing nga to yung mga abilidad. Unsa nga abilidad, sir? Kato laging manglupan o katong mamarang. Ah, sige, sir. At atong dali una. Sige. Atong sugda na. Ganahan gyud ko nimo da. Naagi kay potential nga pagkabugo. Kapila naman og gibalik-balik, sir. Nga di ko bugo. Si kasudlo try bugo dire. Sige. Diri, lingkod. Mati na mo nga nagyud akong saging. Sige na. Sige. Sige, sir. Asa na ayo, sir? Na ako'y paansiran nimo. Oh. Na ako'y kwarta diri. Para makita gyud ang imong ka-bright. Bright mo gyud ka ha ka. O mo ni giingon sa among masilingan, sir. Nga ako kuno yung pinaka-bright sa tanang bugo. Bright pala, sir. Parte kwarta, sir. Tagaan ka na og 1,000. Ibukad mo duha ka kamot. Duha ka kamot ibukad. 1,000. Karon murag kuwang-kuwang man. Murag imong utok ba nga kuwang-kuwang? Si wala itong bulok, sir. Rason para baga jud. Si kasudlot. Kadto rin bulok ako bright ko, sir. Karon kay naluoy man ko nimo, gidugangan ka og 500. Timan ha? Gidugangan og 500. Karon murag gamay pa mo gihapon, gidugangan gyapon ko og 500. Pila na? 2,000. Mela na ha. Ug karon gidugangan ka og 100. 2,001. Dyan na kwenta ha. Dyan na kwenta. Unja na ka na pangutan-on. Dugangan pagkadukon og 100. Ay, yap. Dugangan pagkadukon og 100. Tanaw to na imong ka-bright ug matron. Tagaan ka na ako na pug 50. Karon gidugangan na ako og 20. Ang galibo ka. Kadaghan naman. Karon gidugangan pagkadukon na og 50. 50. Unja kay wa naman ko'y papel diri Di apa yung sinsilyo diri. Pila man na tanan. Sir, salamat ani kayo, sir. Sir, salamat sa kwarta. Ay buwag! Ang pinagkwarta diri! Napa ko'y pangutana! Tay pangbayad ra gyud to nausang asa. Animal gunis makabalik utin! Sus! Labam di kang bugo, sir. May pagbangulit tara! Bugo! Bugo! Mas bugo ka! Bugo! Di ka pa wakting bugo! Nagbuon. Pampila na na yung pampito, pag walo na na shooting. Bugo! Messenger! Ay, sus, binotbot. Di laman jud ka cancer kay bugo kan dako. Bugo! Hindi ko tawa na. Kami araw ka to. Ano na tawa din? Okay. Buka di mo kamot! Gitagaan ka na og 1,000. Oh, ate ka. Adyo, ayos ni. Gidugangan ka na og 500. Ano ko 1.5? Sus! Labaw ni pang bugo! Lumili ka? So, yun lang guys. Shoutout muna tayo, syempre. Shoutout kay Baluran Juna Lisa. Shout out sa'yo, kapaok! Shoutout din kay Charmaine Chacha. Shout out, kapaok! Shoutout din kay Grisel Joy Nis. Shout out, kapaok!
At shoutout din kay Paring Don. At shoutout din kay Angelica Arayan. At shoutout din kay Becknell Vlog. At shoutout kay PV Aba from Davao. Shoutout kay Rinante Sabino alias Burok. Shoutout sa iyo, Col. At siyempre sa lahat ng subscriber natin dyan, lalo na yung mga Bisaya, shoutout sa inyong lahat, Lods! Shoutout sa mga Bisaya dyan. So, marito mga kapahok. So mga Ikaw na. In ka. Salamat sa pagpanood. Lights, camera. So, mga mga kapaok, unta na. Unta na, lipay mo. Sana mo, sana. So, marito mga kapahok. Unta, ade. Hoping enjoy mo sa itong mga video. So, yun mga kapahok, sana na-enjoy kayo sa video namin. So, yun lang mga kapaok, sana na-enjoy kayo sa mga video namin. Kamera mo na ini. Kamera mo na. Lights, camera, action. So, mga kapahok, sana na-enjoy mo sa among mga video ang ipang-upload. At syempre, kung bago lang kayo sa aming YouTube channel, huwag niyong kalimutan na i-subscribe at pindutin ang notification bell. Para updated kayo lagi sa mga bagong video ipapalabas namin! Alain naman, guys, nagsigip pag dila-dila. Ano pag nagadaga mo? Lights, camera, action. So, mga kapahok, unta na-enjoy mo sa among mga video nga gipang-upload. At syempre, kung bago pa mo sa among YouTube channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe o pagpindot sa notification bell para lagi mong updated sa mga bagong video nga atong i-upload. Mauro na mga kapahok! Stay connected! God bless!